So sa ka aw. This wound will bleed again. Now I'm here, right beside the one I love. Kumusta ka rin yung tanan nga maghatag og kinabuhi nining akong sukilanon dinhi sa nabantog na kayong tulumanon sa kanginan ang handumanan sa usa ka awit. Ilabi na sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong sukilanon. Ako si Perla, usa ka asawa ug may duha ka anak. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysayang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Help me get over. I don't know what to do. There is no easy way of letting go, but I know there's no sense in holding on to much of sun from fading. Help me, help me, help me get over you. Happy with her deep inside. I just don't know what to feel. Oh, I'm sure you don't need me anymore, so I'll go on. Try my best to just move on. Now that it's over, I gotta get over. There is no easy way of letting go, but I know there's no sense in holding on to much stuff is fading. Help me, help me, help me get over you. I know I've got to leave it all behind. Somehow I try to get you off my mind. So tell me what to do. Help me get over. I don't know what to do. There is no easy way of letting go, but I know there's no sense in holding on to much of something fading. Help me, help me get over you. Help me get over you. RMN Drama presents Handumanan So sa ka awit. Ano pala siyang kaagi karon? May kining usa ka kinang nga taga Surigao City. Ang ato matasampo nagdas nga Perla. Niya ka ra gid dinhi sa gawas. May paduka ako. Pawa sa kong duka. I'm sorry.
Okay lang. Dili ka ang mga higsuri. Di ka po'y kalantingali tungod sa kadaghan sa imong trabaho sa bahay. Bisan pag-unsa kadagan sa akong trabaho. Dili na kinahanglan nga makaapektar sa akong katungdanan nimo isip imong asawa. Di ko na. Nakasabot lagi ko. Ambot pa. Sa diyang nagduog ta. Gibuhat ta ang tulumanon sa matiayon. Ingon sa dunay sakit kayong nadumbulan sa ilawom. Unsa? Sis, Ginoo ko. Dili ko makatuo ini. Nabati mo nang gisulti sa doktor. Gamay pa ang maong sis. O kung gusto ka, mangita tayo paagi. Aron magkuha na. Magpa-opera ka. Dili ko magpa-opera. Tingalig mas madali ang akong kamatayon kung magpa-opera ko. Perla. Ani ko matuog tapat nimo ha. Okay ra? Yung ano man ka matuog sa kong kwarto, ma. Sa inyo din kwarto ni Papa. Yun na para kod. Nag-away mo si Papa? Nag-away? Wa man. Wa mi mag-away. Nakasabot lang mi nga aron kalikayan nga mumabdos ko. Kinahanglan nga maglaki una mi. Dili ni magduog sa usa ka kama. Ganong madlok man sab ka mo maptus, ma. Pwede pa man. Duha pagod mi kabuok. Ako ra og si Paul. May mo pa kayong punan? May mo bang muhilom ka na lang? Kung dili ka magpatapad na ako sa pagkita, adto na lang ko sa sala matug. Ma. Unsa ka naman orasan na kauli gabi eh. Wala ko makapaabot nimo. Duka na kaayo ko. Mga alas 11 na matingali to. Kung nalang sa kumapukaw nimo. Dugayo ko nimong nauli pa. Overtime? Overtime yun. Gikinahanglan man. Double payment ka pa. Oh, double pay yun basta overtime. May na lang. Madungagan atong kita. Tuod, Domingo man ron, wa kay trabaho. Manimba taho man atong pamaaw ha. Kamu na lang tingali, Perla. Di lang kumukuyog ninyo. Nagduka kay ko. Magatugan ko niya ng misas pare. Pila na kaadlaw nga akong nabantayan si Biboy nga pagdugay na kaayo mo pauli. O kung niya magani sa dinis bahay, busy kayo siya o kulikot siyang cellphone. Ay, pero tingaling nagsige na lang gyud siya og overtime. Manlaban na lang ko. Dili ko ang tagad og daotang kahulugan ng akong nabantayan. Dili. Buutan na akong bana. Ug mahal ko niya. Unsa ni? May lamat sa lipstick ang pulo ni Biboy. Oh, May mo bang musod? ganun dili. Ato kini kwarto. Dili ka na kinala mananghid pa. Sud. May pagkiksultihan ka? Nasayod ko. Nga may dako kung pagkuhan ni mo isip asawa. Dili ko na ikahatag ni mo ang lawas nun mong panginahanglan. Tungod sa akong sakit. Nganong imo nang gisulti nako? Gusto kong magduda. Tungod kay may nabantayan kong kausapan sa imo mga lihok.
Pero in denial ko nga imposible kini nga imong buhaton. Hangtod nga nakita kong may lama sa lipstick ang imong pulo sa diyang nang labako sa atong mga bulingon. Nagkasaa ka na di ay sa atong kaminyoon. Oh my God. Ay, ito katagid daw tang kahulugan ang imong nakita. Gibuhat ko na ka na, Pipoy. Gipatuo ko nga akong kaugalingon nga dili ka makahimo sa pagpasakit na ako. Panahon-hon ako sa lalaki ka. Ug may panginahanglan nga dili ko na mahatag nimo. Ug gusto kong pasulo ng akong kaugalingon. Perla. Bihay na lang ko, Pipoy. Masayon ko pa ka ng dawaton. Mas gusto ko babati gikan mismo sa imong baba nga may lain ng babae nga nakahulip na ako sa imong kasing-kasing. Sakit. Pero mas tamis kong dawaton kaysa patuhoon ko nimo sa bakhak. Mahal ko ikaw. Ingon man nga itong mga anak. Kung may angay man kong piliun, kana mo ikaw. Ingon man ang atong mga anak. Biyain na lang ko. Tawad kay inutil na ko. Biyain na lang No. ko. Dili ti kabiyaan. Tungod kay asawa ti ka. Mahal ti ka. Mo kanit timali. Paul? Wala na ka? Isumpal ko na ng bumbong. Saan ka man ka? Naglagot ko. Naglagot ko. Gano'n eh? So, di kasaba din eh? Gano'n ni Paul, Mia? Nag-away mo? Si Paul pa ay. Nakalitan man gani ko. Kalitan niyang gisumbag ang bungbong. Tanawang imaka mo to. Paul, sa'yo na tabo din eh? Ha? Paul, nga na imong kamot. Sa'yo na tabo? May problema ka? Ikaw. Kamu si Papa ang akong problema. Nakasabot mo? Kamu ang akong problema. Ton, palihog lang. Managikala mo si Paul. Nasayod kag tingali kung hain siya karon. Nga pala ka na kaayo ko niya. Tita, wa ba'y gisulti ni mo si Paul? Wa man. Nilayas siya sa bahay nga way igong lason. O gikagol ko gini pag-ayo ton. Si Tito, kumusta naman siya? Nabalaga sa siya nga nilikaw sa bahay si Paul. Nga nilayas ni. Tony, kung may nasahiran ka kung hain karon si Paul, isulti na lang nako. Maluoy yung taon ka. Sige, sultihan ko ikaw sa yan himutangan, tita. Pero, kinahanglan nga ikaw lang usang mo adto. Ayaw dada si Tito Biboy. Nakasiguro ko nga, masukugod na ako si Paul. May kalabutan ba si Biboy sa iyong paglayas? Kamu na lang si Paul ang pagsulti. Dili ko makaako sa pagsulti ni mo, tita. Gisultihan ka gid ni Tony sa kunang himutangan mo. Anak, ngano kinahanglan mo kining buhaton? Kung may problema ka, ni ako. Andam kong maminaw nimo. Dili solusyon ang imong paglayas. Dili kini makasulbad sa problema. Nakita ko si Papa na may kaubang laing babae. Ugda nila ang masuso nilang anak. Oh. Dili. Dili. Mao ko na matuod, ma. Nakita ko mismo sa duha ko ka mga mata. Nasayod ba si Papa mo niini? Nga nakita mo siya? Oh. Ug nagakita mi mismo sa resepsyon sa bunyag sa iyong anak.
pasaylo ako na Dili ta magbuwag. Gisultihan ta na ka. Nga mas maayo pang sultihan na lang ko nimo sa tinuod. Kaysa patuhuon ko nimo sa bakak. Kay mas sayon ko kanang dawakon. Ug ang labing sakit. Kay mismo ang ibong anak. Mao'y nakasakop nimo. Sakit kayo ni alang nako, Pipoy. Biyak na lang din sa ato. Biyakin na lang ni. Right beside someone I love. I see he's in love with someone else. Now I know. Murag ni tabon kanako ang langit ug yuta sa akong nasayran. Ilabi na nga si Paul mismo nga among anak mao'y nakasakop sa pagpakasa ni Pipoy sa among kaminyoon. Nangayo si Ubatayron ako. Apan ang akong mga anak mao'y dili na makadawat pa kaniya. Nagkabuwagin mi. Ang kunon ko, mahal ko paghihapon si Pipoy. Gihangad ko na lang ang tanan sa kahitasan nga makaya ko ra kining tanan. Inyong magtatampo, Perla. And holding on to much so